Guol na kaayo ka. Piling nimo ang kalibutan ni dat og diha sa imong kaugalingon. Kay bawo ko diha sa imuhang sitwasyon nga bug at nakaayo ng imuhang gibati. Kay bawo ko imuhang gilingaw-lingaw na imuhang kaugalingon sa pagpaningkamot para ma-divert imuhang huna-huna sa mga butang para mabisi ka. Kay bawo ko sakit na kaayo ng imuhang gibati, imuha lang gi-focus pag-divert imuhang utok para makalimta nimo ang taong naghatag nimo kasakit diha sa imuhang dughan. Tinuod, di ba? Kay kung magmukmo ka diha, unya wala kay buhaton, mahinumduman nimo ang nahitabo nga dapat mawala diha sa imuhang huna-huna. Maong gipugos na lang nimo ang imong kaugalingon sa pagpakabisi. Kay bawo ko bugat, dili ka okay diha sa imong gibitbit. Pero bisan unsa pa na kabugat ng imuhang gipasan, kaya rana nimo mulabay rana mga pagsuway ra gyud na sa kinabuhi. Kung wala taong nagsulti nimo ani, pwes ako. Nituo ko diha nimo nga kaya rana. Kung ang mga taong nakapalibot nimo diha wala pakialam nimo, gusto nang ipahibaw nimo nga concern ko diha nimo. Nakasabot ko diha sa imuhang gibitbit sa imuhang dughan. Ug kahibaw ko maoke ra gyud na tanan. Ayaw lang gyud bawala sa paglaom, dili ka nag-inusara nakita na sa kaitasan. Maong ayaw palabi diha sa imong huna-huna. Kay mulabay ra na tanan, malagpasan ra na nimo tanan, parte gyud na sa ato ang kinabuhi nga mapagsuway, natural ra na mga challenge sa atong kinabuhi. Ayaw kalimot ang pingi imuhang kaugalingon. Lipaya imong kaugalingon kay deserve nimong malipay. Once rata mabuhi diris kalibutan, ayaw sayangi imuhang panahon sa mga butang nga nakapabugat diha sa imuhang dughan. Pwede palang ihag ka na diha. Ampingi imong kaugalingon. God bless you.